Mas gipahugtan sa kapulisan sa Samal Island ang seguridad sa isla karong nagkadaghan ang mga turista nga nangabot alang sa holiday season. Dugang detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Yes, Sara, karon pa lang kamatikda na ang pag-abot-abot sa mga bisita sa Samal. Ilabi na nga weekend ugma. Samtang lauman pa kini nga mas mudaghan pa samtang nagapaduol ang Pasko o bag-ong tuig. Karong Christmas season, nagsugod na og kadaghan ang mga pasahero ug turista dinhi sa barge terminal sa Davao City na buot mo anhi sa Samal Island. Sumala sa tagdumala sa maong barge terminal. Ginalauman nga mas mudaghan pa kini samtang nagkaduol ang December 25. Na po yung mga private na po security guard mag-uog yapon, ginasusi yapon ang ilang mga personal belongings. So nag-create og video delete ang ilahang biyahe. Kung matug Samar mag-upan lang, simple lang kayo, dali na sila mabot. Ang British national nga si Ross sa ina nga bibiyahe padulong Samal Island kauban ang iyang pamilya aron makarelax sa mga resort. Probably because it's going to get busier as Christmas comes on. Also, I'm retired, I'm a senior citizen, I'm British, and I don't work, so I can come during midweek. Fully booked na sab ang pipila ka hotel sa Samal Island. Sukad pa lang pagsugod sa bulan sa Disyembre. Mas maayo sir as early as 3 days. Ano sir, magpabook na ta po or a week before sir para ma-accommodate dayon po. Busa, gihanay na sa kapulisan ang ilang security plan karong holiday season. Kapino sa kagatos nga police personnel ang ilang ipakatag sa matag lugar sa Samal Island. Ilang tutukan ang mga lugar nga dunay daghang mga aktibidad sama sa Peña Plata. Kami nagapatuman og kaning implan ligtas Paskuhan. This is in line with the Christmas celebration to na maging safe and hapsay ang pag-celebrate sa katawhan, particularmente diri sa Island Garden City of Samal. Karong nagsugod na ang simbang gabi kon misa de Gallo. Gibutyag sa Igacos Police nga ginabawal ang pagbitbit og mga dili transparent nga container ug backpack sulod sa mga simbahan. Gipinomduman usab niini ang publiko patok kawatan. Maong ginabisuhan niini ang mga musimba nga siguraduhong nakalak ang ilang mga panimalay una mulakaw. Nagahatag pud mi og kaning deployment security sa mga kabalayan diri sa tibuok Island Garden City of Samal kay kabalumanta na ang mga tao, ang focus is naa sa sentro. Samtang, gibutyag usab sa Coast Guard Station Igacos na naka-heightened alert sila sa tanang ports o resort sa Samal Island. Lahat na rin ho ng ating mga resorts na pinupuntahan ng ating mga turista is nagkandak po tayo ng resorts, safety enforcement inspection at naka-alert din ho ang lahat ng ating mga naka-heightened alert po tayo. Ang buong pwersa ng Philippine Coast Guard dito sa Igacos na kung saan 24/7 ho kaming nakabantay sa ating mga turista. Sara, gibutyag sab sa tagdumala sa moong barge terminal nga anaalang sa tulo ka barge ang mubiyahe. Busa pay mangno niini sa mga pasahero, likayan ang pagbitbit og daghang gamit aron dili malangan sa checkpoint. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.